Bureau of Jail Management and Penology, Kapulisan ug Philippine Drug Enforcement Agency PDEA nagpahigayon og uplan na linis sa piitan sa Mandaue City Jail. Why illegal drugs ug cellphone ang nasakmit. Ang mga gidili nga mga butang sud sa prisuhan mauray mga nakuha. Si Chona Carrion sa report. Pasado alas 5 kaganihang buntag gipahigayon ang greyhound operations sa solid building sa Mandaue City Jail male dormitory. Mga Piniriso gipahubo sa ilang t-shirt ug tagsa-tagsang gipagawa sa ilang selda o gikapkapan. Didto sila gipahimutang sa bakanting luna sa City Jail samtang ang mga pulis, PDEA ug ubang jail personnel nangukay sa mga selda. Adunay 32 ka mga selda nga gi-inspeksyon. Way nakuha nga gidiling drogas ug kaha cellphone. Apan gihulagway nga nuisance contraband lamang ang mga nasakmit sama sa lighter o guban pa. Nalipay ko nga at least unlike before nga kada uplan linis pitan o greyhound operations na abi makuha nga regarding sa drugs karon at least murag nalinaw-linaw ang atong jail sa mga illegal drugs. Gidugang ni Kalumpang nga padayon silang mupahigayon og oplan linis piitan hangtod nga wa na gyud masakmit nga kontrabando diha sa bilangguan. Wa na sila'y nakuhang kontrabando human mapatay si Steve Go. Giingong nangahadlok na ang ubang mga drug personalities diha sa Mandaue City Jail human sa sunod-sunod nga pagpang-ambush sa mga Piniriso nga nahitabo. Gani upat kadagkong drug personalities nga naa sa City Jail karon gipa-cancel ang ilang hearing sa ilang kaso sa kahadlok. Murag nat nakakuan sila tagam nga basig nga especially katong mga news nga naay mga hearing nga giambush sa PDRC sa Talisay. Siguro murag nakarealize mga inmates nga anytime basin sila pod may tabo sila kay in fact ang atong mga identified nga mga uban nga nabilin nilang high profile inmates nagpa-cancel lang ganin sila mga hearings kaya hadlok lang magawa sa facility. Sa 1,980 ka mga inmates sa Mandaue City Male Dormitory, 1,500 kanila nag-atubang og drug cases. Ubani June Solon, Chona Carrion, Balitang Bisdak.